Hello mga kamags, this is Indian TV, proud Bisaya. Welcome back. Karon ato na pong pagka-reaksyonan ng ilang ah, cover bali sa France Rhythm na Sweet Dreams na resupply bali ni siya. Ini-request ni sa atong subscriber na pod o sa atong mga viewer ini o ni siya. Oh, mao na siya ang nag-request sa ato. Atong tan-awon kung unsa ni ang cover nila, kung nindot ba o dili. Okay? Wa pa ko kuan pod ani kita atong pagka-reakan karon. Pero sa uban diha nga nakatan-aw nga base matinga sila nga atong iputol-putulon ang atong mga video ato nang gituyo kay para dili ta maka-copyright. O para dili ta maka-copyright, mutuman ta sa rules sa rules and regulation ni YouTube o mga palisiya ni YouTube para di po ta maka-copyright. Kay lisod man kaayo nga ato ring i-upload ng video sa France Rhythm nga wala tay buhaton, copyright kita automatic. Unang atong gihatagan og balyo o educational o anang makapakuan sa uban nga tao. Unsa ito kan kay reaction maning ato mo nang atong putol-putulon, mohatag tag opinion. Oo, di ba? O ingon na atong pamagi. Okay? Sige. So wala pa mga bag-o diha. So wala pa naka-subscribe. Subscribe na mo. Hit ang notification bell para updated ka sa mga video nga atong i-upload sa sunod. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao wala pa makakita ni. Okay? Sige. Mag-intro sa ta. Okay. Ato nang pagasugdan. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet Ay, blending. dreams. Right. Hello guys! Alright, sa lahat po dyan na laging tumatangkilik at sumusubaybay po. Subscribe mo sa ilang channel. Thank you everyone! Sana hindi po kayo magsawa na France Rhythm. simpleng jamming. Alright, sa hindi pa nakasubscribe yan, Subscribe mo sa ilang channel. France Rhythm. There's another song. Here's some night. Grabe, so good na. Laki nga. Temsa ha. Gwapo kayo sa pag-intro pa lang, kuha na kayo. Urag original. Diba? Talagang nakakita ka na sa Air Supply nga live ingon ani, live. Maugid ang tingog yun, maugid ang tunog yun. Nindot kayo. Pagsugod pa lang kuha na. This is the time Okay? when you need a friend. You just need someone near. Not looking forward to the night I'll spend thinking of you. Kaabi ka bugnaw ka tingog eh. How many times will I think about the things I'd like to do? Always deny the right to live my life the way you want. I want to share it with you. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams. Close your eyes, I want to see you tonight in my sweet dreams. Grabe ka nindot kayo. Kuha gigaya nila. Din ang tingog ni Dudes o ni Francis Bali akong paminaw kayo kay usog man gid kay ang duha ka babae si Chinog si Char. Usog man gid ang tingog. Ang kang Francis akong gipaminawan ubos day ka Francis nindot kayo.
indot kay paminawon sud kang chin bali si chin bali may normal ra bali ang iya. So then ang kang char taas. Okay, padayon ta. Ha. Ninduta po pag gitara gid eh. I think of your kiss as the days roll by and I write the words you love. What I can say in a letter will just have to wait till I get home. There's not much time to tell you half the things that I should. Only that I'm so glad I fell in love with you. Kakuan mo sa tingog ni Char baya. Ang tingog gid ni Char pangbatan aw kanang bali pangbag ugid bali. Lahi ra gid sila tingog ni kuan di ba tagning ang tingog ni kuan ni Char din si Chin Moy na pagka-husky ang iyang tingog. Oo, nindot kayo. Ubos ang kuan ba dako ba ang ka-Chin dako tingog husky. Ug kang Char kanang lang bali tagning nga nindot kay paminawon gihapon. Kuan nga murag anghel ba? Murag anghel ug tingog oy. Murag kanta. Close your eyes, Oh. I want to ride the skies in my sweet dreams. Close your eyes, I want to see you tonight in my sweet dreams. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams. Close your eyes, I want to see you tonight in my sweet dreams. Okay. Adlib. Francis ang kuan. Sleep like a child. Oh. Listening deep. You don't know what you give me. I give Grabe gid sing pang mapaminaw gid, grabe sila hearing gid o grabe sila musipra kayo. Ang ato lang tan-awon duha ra ka gitara, acoustic ra bali. Pero sa original ilang kuanon ang original kung unsa ang tugtog o unsa ang kan maduol-duol gid ang ilang kuan ba pagtugtog ba. Oh, pag sa gitara nindot kay paminawon. Uha kayo. for Oh. these moments alive. Nice. Vera Pranza. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams. Okay. Close your eyes, I want to see you tonight in my sweet dreams. Grabe ka nindot. Ang kakuan mo sa pag lead ni Francis. Grabe iyaging nasipra kayo o lilimpyo kayo nga kuan ba. Grabe ni Francis siya gimoy gadalagid sa tanan kay grabe ka talented kay nang ilang mahan nga nangaliwat gini sila ba iyang mga anak ba. Kadali ra kay magkakuan sa tono sa kanta. Magkakuan sa instrument. Dali ra sila magkakuha. Oh, naliwat gid sila ni Francis kay si Francis grabe. Naghawiran ba. Kaingon kag mo lead mo pud eh. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams. Close your eyes, I want to see you tonight in my sweet dreams.
Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams. Charo. Close your eyes, I want to see tonight in my sweet dreams. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams. Wapo kayo. Okay, ato na pong nadungog ang ilang cover sa Air Supply nga Sweet Dreams. Di ba? Grabe ka nindot kayo version pa nila. Ini female version pero nindot kayo. Blending grabe ka klaro kay kada usa nila. Nindot kay paminaw, nindot gina basta atong makuan good. Paklaro ang ilang mga tingog basta wala bali acoustic lang bali. Diha gina to makita. Madungog. Di ba? Nindot kayo. So bahin kang chin bali ako mukuan ko sa kada usa nila. Bahin ka chin. Ang pagkanta ni Chin nindot kay yung vocals oy. Para bang bali matawag na to kanang dako bali kay ba dako tingog din husky. O dili ingog husky pag mura na range birano dili. Kanang husky nga gamay gali nga nindot kay paminawon. Sugat sa akang charpod ang iya tagning murog anghel kay tingog nga mukanta gali na taas nindot kayo so kang Francis awa na umana pag si Francis may nagkakuan nindot kayo siya ginag-ariglo siya nag-arrange sa mga unsay tingog ni Chin ug ni Char unsay ilang mga tingog siya ginamay nagkuan na sa iya normal na siya murag mabutang na itong mga yan sa Francis mga ako na'y bahala sa akong tingog murag ana ba nindot kayo abi ka master na kayo grabe ko mga talented kayo ng mga tawhana diba? Sige yung sa inyo kasultihan niya atong video karon comment na niyo diba? Nindot kayo sige di na kayo magtaas pa kaya daghan patay pagkariakan sa ilang uban nilang kanta atuloy ni itagsa-tagsa na to pag-upload di na to idungan-dungan kay kuan okay sige dirirat na taman hangtod sa sunod ini si Injans TV proud Bisaya.